Abi na padayon ta mangigala. Adlaw na usab karon nga Martes, pizza 7 na kini sa bulan sa Abril. Di na gyud madugay manghigala, mamalhi na gyud mi. Karong mga panahon na nagkuan pa mi sa ato pa na nagpahuwas-huwas sa kakapoy sa Semana Santa. After this, no, pizza 13 sunod semana i-install ang amuang kuan, ang mo install namo si Monsignor Christian Durango ug si Monsignor Robert Bungguyan dayon paghuman ana kami na dayon mo i-install. Ako asa ganito ko i-install adto ko i-install sa Manhoyod kay ako man mao ang gitudlo nga bagong kura paroko sa mismong akong lungsod. Unya ang mupuli nako karon sunod semana pizza 17 mao ang mupuli nako nga may dugo pong ayungon nanon si Padre Ireneo Dodong Ruiz Jr. Okay, klaro na ha. Ako nang gibutyag kay gikuan naman may gipang-install naman lagi may. Nala no, padayon ta mga gala, ari kita sa atong CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. April 7. Abi no atong CBCP News mga higala, Catholic educators question readiness for three-term school calendar. Mo na mahigala, no? Ang mga magtutudlo bitaw nga mga Katoliko, murag dili kay sila kanang aminado nga eksakto gining giusob sa gobyerno ang imbes for term, no? Sa maniha readiness for three-term, no? Four-term school calendar, no, ang original gyud 4-term school calendar. Karon gihimo ng 3-term school calendar. Namunay gikadilian sa mga Catholic educators mahigala. Niingon sila nga murag magliso dagay ta ini kay madali-dalion man may puruhan kuno nga musaffer ang kalidad sa edukasyon sa mga bata. Ana na testingan ko na ninyo ma'am kay maumunggoy desisyon ni BBM, no? Batang Marcos. Ayan. Bata-bata ni Marcos. Dili ay Bongbong Marcos. Dili kay bata-bata ni Marcos. Bongbong Marcos. Kumusta na ako mga higala, no? Malipayon nagyapon ko mga higala. Pero sa ako na ginaingon, medyo sakit-sakit biya. Pos kasing-kasing ning mubiya. Tas lugar mga higala nga siyam taga-tuig. Ang akong mga sakop medyo ba murag kuan ba murag may kuan na gyud sa ako ang kasing-kasing ang ayungon, no, dili pag-unsa no bisan tuod kon ingon ini ra ning ayungon gamay nga lungsod gamay nga simbahan pero murag ang akong kasing-kasing kuan na gyud kanang na-connected na gyud sa ako ang mga parokyano pero unsaon ta man yang ako pong manhuyod nun pod ay kuan gyud ta magsabot-sabot gyud ta ini kay parehos man tang mga may dabi may higala, no? Ang mga fiesta daero, no? Gipang kadirilas ayungon may higala magfiesta man merong Mayo 50, Mayo 15. Gi-cut off, gipang canceled ang uban nga mga kuan. Gipang canceled ang uban nga mga activities. Wala nay kuan, wala nay kining wala daghan na kay wala kining beauty pageant, wala na. Ang may gani mahigala kay si Mayor kuan mo guni si Mayor kanang may pagka-religious man gud pud ni siya no kay ang papa ani Mayor Amancio ba siya gyud niingon nga dili ang kuan dili gid nato walaon ang kadumahan kini ba tong among festival mahigala in honor of Saint Isidore si Mayor gyud mo nang usog mahigala bilib po lamang ko kay amigo pud mi kay ni Mayor no kay si Mayor manggod kanang ato sa dali raming magkakuan kay kaubuyon manggod pod ni unya kay ako kaubuyon man ko sa una kay nagbuhi mo ko sa unang baka ingon ana una higala nga kay ganing magbuhi kag baka sa una kauboy magana unang uli pa kag nagbuhi pa ka og kaning kabayo horse boy ka abi taw higala kana tang simple lang kinabuhi ba ako simple ra man gyud ko if you know me personally, mutando gyud nga kana si Padre Akab, simple na gina kayo. Wala koy daghang walay daghang kana bitang kuti-kuti sa akong kinabuhi. Nya kay inaana man pud si Mayor, munang dali ra man nagkasinabot. Mayor Amancio. Muna nga si Mayor Amancio gyud mahigala, maoy nangusog nga dili
walaon nato ng uban nga activity, kanang uban nga mga kanang gitawag og beauty pageant, kanang uban pa din ang kalikukan, pero di ra gyud walaon ang kadumahan. Ana. So mo gyud na siya mo naggisulti ni Mayor. Salamat Mayor ha. Akong pinalanggang Mayor nga mao si Mayor Dennis Amancio. Kay palangga mo po kong Mayor. Palangga mo sa din taon sa karon gani sa ako ang despedida mahigala ni hatag po din taon o siya og usa ka lechon. Ana no? Nga mao po tayo gibahin-bahin sa akong mga sakop. Wala gi kunis-kunis. Gibahin-bahin kay kuan man ni ka lima man ni ka cluster ning ako man ning gi-cluster akong parokya. Lima ni ka cluster o niya kada cluster gitagaan og ang usa ka lechon gibahin-bahin og kalima. Gani ang usa ka kining cluster wala ni dawat. Ang cluster sa tigib kay may kaugalingon dahil silang lechon pod. Di po madali. Manang upat na lang. Salamat kay Mayor ha. Abino ari na ta galang sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Amo to, Catholic educators question readiness for 3-term school calendar. Balita mahigala sa Vatican. Lord, si Juan mismo, ang dito ba sa Vatican ba? Si Pope Leo mismo mo ini preside sa kinibitang sa maning mahigala, no? Katubitong triumphant entry to Jerusalem, no? Ni dito sa Vatican. Si kalagmitan na muasayan ra ba na siya. Pero katong itong kuan na siya gyud mismo. Katubitong Passion Sunday, no? Passion Sunday. No, nga siya gyud mismo mo ni preside. Naman na, no? Ano, padayon ta magigala, oras na to. Kabulay may balo din ang usang orasan na ninyo diha. Okay, no? Okay, ara na tayo magigala sa atong Saint of the Day. Saint of the Day na tayo magigala, no? Kung ganina, perting pangitaan na to sa Saint of the Day. Karon, kagahapon. Karon, wala na. Ni ana dire ang Saint of the Day. Okay, Saint of the Day magigala, April 7. April 7 ang ato karong Saint of the Day mao si walay lain kung dili si April 7. Asa naman to April 7. Adi ara si Saint John Baptist de la Salle. Ay, digil-gil di mahigala, no? Kini si Saint John Baptist de la Salle mao kini siya ang founder sa kung De La Salle Brothers, no? Congregation of the De La Salle Brothers. Natawo siya na antong 1651 ug namatay na antong 1719. Unya usa kini siya ka French, no? French usa ka pari ug usa ka kanang gitawag nato og educational reforms. Ano niya founder ni siya sa Institute of the Brothers of Christian School. Kining gitawag nato og De La Salle. Mugi na ang pangalan din ni galang De La Salle, Institute of the Brothers of Christian School, no? De La Salle, no? Unya dedicated most of his life to education of poor children in France. Unya nagiila po ni siya nga school teacher, patron sa mga school teacher. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato si Saint John Baptist de la Salle, ang founder sa Institute of the Brothers of the Christian School or De La Salle Brothers. Hala, no, padayon ta manghigalas. Ako po manghigalang kahilig nagtukod-tukod na po ko kuan. Kini mga kindergarten, no, may pagka-Saint John na po na ikong higala. Hala, mahigala, no, aran na tayo sa ato ang Catechism. Asa naman ito ako ang libro. Dara mahigala. Agkay, nakisi na ni Ron. Agkay. Ato ang topic karon unsa man. Ang atong topic karon mga higala sigon diri sa atong giandam, topic nato. Sigon diri sa atong giandam, dara mga higala, no. Common questions of fundamentalist groups to Catholics, no? Common questions of fundamentalist group to Catholics. Kalagmitan gyud mga higala ang question gila to labi nagnaatay
naabatay kuan ba kanang mga kalihukan, maingon din sila nga naaba na sa Biblia. Ayan na pariwas gahapon mga higala nga moingon dayon nga naaba na sa Biblia, no? Ang tubag ni ana unsa man ang mga rason mga higala. Catholic teachings are rooted in the Bible. Dili ta mo ingon nga Catholic teachings are strictly written in the Bible. Rooted, binasi sa Biblia. No, muna nga ang paagi nato kanang Catholic teachings are rooted in the Bible, often interpreted through sacred tradition and teaching authority of the church or magisterium. So sama kagahapon mga higala, no? Although not explicitly cited, but they can be biblically justified, developed over time, and validated by apostolic traditions rather than sola scriptura and or Bible alone. Ano na itong binisayon ha? Kining ato ang mong pagtulon ang Katoliko, binasi ni siya sa Biblia, rooted in the Bible. Unya, gitudlo, no, pinaagi sa mga sacred tradition. Binasi sa Biblia, pero gitudlo sa ato ang mga naandan. So, kan pa sa una, nga diin, nga ang gisugdan yun, binasi usab sa katungod sa simbahan sa pagpanudlo. No? Kaya doon na bayay mabasa sa Biblia. No? Doon ay mabasa sa Biblia. Matod pa may gala sa Mateo 16, versikulo 19, kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Kung unsay inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. No, so muna siya, no? Padayon gihapon ang ato ang pagpanudlo. No, okay? No, the Catholic teachings are rooted in the Bible, often interpreted through sacred tradition, binaagi tungod sa katungod sa simbahan sa pagpanudlo. Although not explicitly stated, but they are biblically justified, developed over time, and validated by apostolic traditions rather than sola scriptura. Ayan, no? Kaya doon na bayay giingon sa Biblia mga higala nga sa 2 Thessalonians, no? Therefore, brothers and sisters, stand firm to the traditions we passed on to you, whether by word of mouth or by letter. No? Sa ito pa doon nagkatungod ang simbahan. So, muna nga, atong sample mga higala, ha? Sample, mga Marian devotion. Kining Marian devotion mga higala, binasig yun sa Biblia. No, kung pananglitan, katong kangkuan, katong kanang bitang magdebosyon kita sa Biblia. Doon mo tidak kang mabasa na nga si Mama Mary gitahod gyud, gidebosyonan gyud, no? Sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 42 ug sa Lucas 1 bersikulo 48. Nga diin si Santa Isabel miingon kang Mama Mary, bulahan ngano kaha, no? Nga sana mingon siya nga bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus, no? Matud pa niya, no? Nya si Angel Gabriel niingon usab ni ana, no? Sa kining niingon usab si Anghel Gabriel, no? Miingon siya nga bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Unya si Mama Mary pod maoy kanang gitawag nato og nagkuan gyud, kanang gitawag og nahimong dalaygon tungod kay siya'y modelo sa pagsunod sa kaubuton sa Dios. No, unya kining duna po'y panahon nga diin si Mama Mary sa wedding at Cana, sa kasal sa Cana, ni kuan gyud nakatabang og dako ang intercession ni Mama Mary. Unya nahimo usab siya nga spiritual mother sa diha nga sa dihang miingon
sa dihang miingon si kaya Mama Mary sa Sister Cristo, miingon si Kristo nga ania ang imong anak, ania ang imong inahan. Ana no? Unya kuan pod kanang si Mama Mary mitabang pod no, kana bitaw niingon siya nga giingnan niya ang mga sulugoon, niingon niya nga buhatan ninyo kung unsay iyahang sugo, something like that no. So na nga ang atong Marian devotion daghan kay tagbasihanan nga naa sa Biblia, bisan tuod kun wala giingon nga magdebosyon gyud kamo kang Maria, pero daghan kaayong mabasa sa Biblia nga maoy kapasikaran o kanang gitawag nato og kanang hinungdan nga atong gidebosyonan si Maria. Ato pa kanang inyong giingon mga laing relihiyon nga wala mabasa sa Biblia nga tahoron si kuan, wala gyud na giingon din na nga inyo yung tahoron si Mama Mary, pero daghan kaayo ang mga teksto sa Biblia nga mahimong basihan nato nga kita mutahod o magdebosyon gid kang Mama Mary. Kaysa mo nang ginaingon, Catholic teachings are not necessarily written in the Bible, but it is rooted in the Bible as interpreted in the apostolic tradition nga mo'y gibihimo sa mga apostoles ug ingon man sa tungod kay may gahuman ang simbahan sa pagtudlo. Klaro kay do na ba giingon sa Mateo kapitulo 16 versikulo 19, kung unsay inyong gitugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Muna din nadili ta skriptura, sola skriptura nga Bible alone. Kuan man ang inyoha kanang gitawag natong paniguro ba? Paniguro gid ninyo nga eksakto gid mo, no, not necessarily. Kay wala mo kabalo og unsay mga apostolic tradition ug unsa po'y basihan ngano nga ang nganong adunay apostolic tradition ug nganong may katungod ba ang mga apostoles paghimo og mga tradisyon. Klaro? Sige, dili ra ta mag-away ana, pero kung padayon lagi mo sa inyo kay mo lagi na wala sa Biblia, patay problema ana nganong pugson man pud mo nga di magyapon mo mutuo. Pareho sa na og bata nga sa usaon ni mong sugo di gyud mo tuo, sama naman na imo na lamang ng kapuso, dili mo ra gina siya. Okay na? O sige, tinala kita kutob. Ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios magkagawas tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.